maigsoon bantay ta sa atong kanang gi ubanan nga nakailabi na sila sa Dios ug asa ang simbahan sa Dios o asa ang templo sa Dios. Kay daghan kayo ana nga wala jud kay balo, daghan kay mga Katoliko kay nagsubay karon nga mga Katoliko sa Binag-o. Wa gyud na sila kay bawo asang templo sa Dios, wa gyud sila kaila kung asa sambaho nato si Kristo, asa nato siya ludhan, wala gyud na sila makaibalo, wala sila makatultol. Mao na dunay niingon sa Katoliko nga templo man sa ta sa Dios. Ingkuway problema, uyon ko ana kay kanang templo daghan na sig pasabot. Nya ang templo gyud ang ato yung pagasimbahon mo nang templo sa Dios nga naa gyud diha si Kristo nga nagpuyo sa dagoy sa pan. Temporary na ng planan nga siya gyud nang buhi nga makita sa dagway sa pan. Karon ako sige putan na kung ingon man nga templo ka sa Dios, wa ko'y supa kana unsa may kasiguruan nimo nga ika-templo ka sa Dios. Wala, nabato siya, wag siya katubag. May importante maigsuon nga ang atong kauban o atong giubanan nga nakahibalo siya sa templo sa Dios. Nya unsa may prueba nga templo ta sa Dios, giprubahan ko na siya sa Biblia sa San Juan 6:56 ug 57 nga ingon gyud kay ang akong unod kalan-on man gayud ug ang akong dugo ilimnon man gayud. Ang nagakaon sa akong unod ug nagainom sa akong dugo nagapuyo dinhi kanako ug ako didto kaniya. Di klaro kayo nga ang templo atong gisimbahan nga naa ang Dios diha mao nang atong gikaon nga pagkaon na to nagpuyo na dinhi kanato si Kristo. Mao na importante nga ayaw pagtuoan ng mga Katoliko nga kanang susunod sa kanang Binag-o nga misa nga nagsagsago nila ang tanang bersikulo sa Biblia pero wa na kaila sa Dios sa Biblia kung asa na to siya simbahon, asa na to sila ludhan. Prove ko ana kay daghan na kay kung gipungutana ana nga mga Katoliko nga nagsubay sa Binag-o.